Nag-Christian disco ta gabi nakatambong mo naiuban nakadawat gid in tawag bugas perting sa diaa nganong nagdisco man ta nya Christian disco pagyod tungod kay pista ni San Vicente Ferrer. Nganong nasanto man si San Vicente Ferrer kay mituo siya nga nabanhaw si Kristo. Kamo nituo ba mo nga nabanhaw si Kristo? Kinsay nituo ta sa kamot? Kanang wa mo pataas mga sakop nas demonyo. So kamong tanan nga nipataas sa inyong kamot mga sakop mos Ginoo. Pwede na mo mga matay. Nga naman kay matod pa sa Ginoo ang nituo kanako og namatay uban kanako mabanhaw sad uban nako. Ang kasubo sa duha ka mga disipulo ni Kristo nga nanguli ngadto ila sa Emmaus tungod kay wa sila motuo nga nabanhaw si Jesus. Sa dihang nagpakita si Jesus nila pinaagi atong pagpika sa pan pagpanihapon nga mao kining atong Eucharistia. Sa dihang nasinati nila si Jesus nawagtang ang ilang kasubo o kadtong lugar nga ilang gibiyaan tungod kay nasakitan sila ni adtong maong lugar nagdali sila nga nibalik didto. Kana bitang asawa nga kulatahos bana or pasakitan sa bana tungod kay nangabit ang bana or nagbisyo unsay buhaton kasagaras mga asawa mubiya muuli ngadto ila no mo nay sagad kung di man muuli ila basta mubiya nga naman kay wa siya makasinati sa kalipay nga iyang gipangita. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud makigbuwag sa iyang gipakaslan ta sa kamot? Wa pa makigbuwag ba sa iyang gipakaslan? Kamo ding uban namuwag na demo. Aw naay physical gyud nga nibuwag naa say sa huna-huna lang daan nibuwag na. Kana bang magpunay naging ikang pistiha ka, ikang animala ka, kanang din agyud mo ila nga iyan ang bana, iyan ang asawa. Kinsa ninyo dinhing mga asawa nga musangpit gyud sa ngan sa inyong bana kada adlaw ta sa kamot? Pastilan tulo ra gyud kabuok. Di na di mo musangpit sa inyong bana di ay o kanang angga lang ba angga di ana ba may nanagot ikin sa din yung angga love ana ba aron ni increase og jutay na himong 5 sus kasagaran wa na gyud kuan na unsa man ang imong kuan diha ana ra asam ka di asa ka di adto ko dito bi may pang madrig pare oh na nga naman kay naay kasubo naay kalagot na piled up na matod pa na nanay mga walls of division tungod atong mga frustrations nga nagkatipon-tipon ginagmayg dagko sama ng bana mo kablit sa asawa o niya ang asawa mangwakli mahiubos ba yan na mo nang di na siya maingon love di na siya mo ana magsito siya panmuway pisti animal di gyud kasabot buang dako da niya ang asawa sad maligo magkanta-kanta niyang bana mag-agi-agi ra niya mulakaw pag yun ang asawa mingon tuad ng animal ay panuway dako wagid kasabot da. Ana man kana ginagmay ra na kayo. Di man kay na dinagko pero kung magkatipon-tipon na mahimo na ng walls of division.
Nya unsa na pagbuntog? Balik sa pulong sa Ginoo. Bulahan kamong nagsubo kay lipayon kamo sa Dios. Dili importante nga ikaw mo'y lipayon, ang importante ikay mulipay sa imong gihigugma. The greatest love you can offer is to lay down your life for your beloved. Muna, kung iwakli na kasi mong asawa, moingon din ka, liwat na kong Kristo. Ugma, banhaon ko ni. Ikaw ugma, hikap na sa ka. Wakli na sa ka. Sa ikatulong adlaw, mabanhaw na ni. Ikatulong adlaw, hikap na sa ka. Tanawa, dili na na muwakli, muatubang na ni mo. Birahi dayon. Ayaw lang kong kahiubos, God. Buntugan ng mga kahiubos, pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sila si San Pedro naghisgot sa pulong sa Ginoo mahitungod ni Kristo, nga bisag patyon siya, isalikway siya, pero dili madugta ang iyang lawas dito sa lubnganan. Si San Pedro sad sa atong ikaduhang pagbasa, nagdasig siya nato, nag-ingon siya diri sa ikaduhang pagbasa, kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios nga maghukom sa tanang mga tao, sa walay pagpinig sumala siyang binuhatan, tahura ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Unsaon man pagtahod, nga iyatang atong ilhon nga gipalit, gilukat ta sa Ginoo, dili pinaagig bulawan, kung dili pinaagig dugo ni Kristo. Nga kung ikaw gilukat sa dugo sa Ginoo, ayaw kahadlok anang kasakit og mga kamatayon dinhis kalibutan. Nga naman, humana ka, gilukat na ka, to na kay langit na kasudlan. Muna kung ikaw bana, buwagan ka sa imong asawa kay nangabit, ing na kita lang tas langit. No, na sa mga asawa rong nangabit, buwag sa bana. Hinoon, mas daghan gyud ang bana nga nangabit og mibiya sa asawa. Unsa man sa isulti sa asawa, kita tas langit. Nya unsa man aron magkita tas langit, sigihan giti kag higugmang panuwaya ka. Sa kasakit og sa kalipay, sa pana, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag kanato. Kana mo'y nindot. Awa, di ba muluag din na imong gibati, di na jud ka maguol. Muna sa atong tubag sa Salmo, nindot kayo, Ginoo, tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Dalan gis kinabuhi, dili sa kamatayon. Ang atong mga pilgrims karong misaha, nining ikaupat nga adlaw sa atong online pilgrims, atong gipahinungdan ang atong mga online parishioners sa mga lugar sa Europa ba? Daghan sa kaitag mga donors nagikan aning mga lugara. So kamong mga online parishioners diya sa Europe, karong adlaw ika 4th day sa atong nobina, kamo maoy among giawhag nga mamalit og slots. Kay mao na inyong paagi sa pagpilgrimage dinhi. Ang slots lay paria, bahala nagid mo kanhi. Pero see you in heaven. So mopalit mo og slot, kita tas langit. Pero di mo mopalit og slot, duha-duhaan nga maglinantaway lang ta. Impierno og langit. Ambot og kinsa sa kay malangit nga tinuod. Pero kining tanan ato ning gibuhat sa pagpakita nga kita mibati na higugma sa usag-usa, nganuman kay ang Ginoo gani nga tuwa ra gid sa langit, na naog gid siya dire, mitipo nato aron tudloan ta og iya sang ablihan pag-usab ang dalan padulong sa langit. Kita pa kaha nga nias kalibutan magtinabangay. Pasalamat pud ta nga ni aning mga social media, dali na kay ta karong maka-communicate
Dali na kaitang makatabang sa to si katao. Dali sa noon kayong makapangabit. Dali sad ang pagdagmal sa isig katao. Dali sad kayo ang bisyo. Kaysa una og manugal ka, moadto pa mangkastarian, magpalningi pagkag di ka madakpan, karon na may online sabong. Dali kay mahurot imong kwarta. Naara kasi imong higdaanan, pero wa na kay kwarta. Dali sa kayong pagpangabit. Dali kayo. Naara kasi imong kwarto, kinabitay na mo to the max. Ang imo pag yung kabit to as Canada, to as Saudi. Ingon ana sad kabuangon ang kalibutan. Pero gamito nato sama sa mga apostoles, gigamit nila ang pagkabanhaw ni Kristo aron pagtabang sa mga tao nga makakita og kinabuhi dili kamatayon. Kamusang ni tabang sa tong parokya gikan pas una hangtod karon, dako sa kay mo og grasyang madawat gikan sa Ginoo. Mo na maglipay kita ani. Manindog ta